sa dili pa mangumpisan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O maluluyon nga Amahan, ipadala ang imong Espiritu aron paglamdag sa akong salabutan, nga mahinumdum ako sa akong mga sala nga angay kong ikumpisan. Liguna ang akong kabubuton, aron maghinulsol ako sa bugos kong kasing-kasing, hatagi sa kaisog ug pagpaubos, sa pagsugid nga walay lipod-lipod, pagtapat nga dili na makasala pag-usab ug pagbag-o sa akong kinabuhing Kristiyano. Kini akong gipangayo, pinaagi ni Kristo nga akong Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo.